Okay, humana kog kalot sa akong tamnan sa akong patatas. 30 feet kataas ang akong gikoy-koy, ginoo ko kakapoy ba oy. Pero tanom ko ni karon kay mag-ulan. Maayo kay nag-ulan gabi nag-ulan kusog niya. Maayo itanom. Alright. Mauni akong itanom. Ako ani siyang kuning akong itanom nga patatas. Nanubo na. Akong silingan gahimo og kalay na pod. Ay. Dato sige naghimong palay. Pangunod baya mo kay kapit ang pasok. Maigo siguro mo siya. Mani siya. Rasit na klase. Ito oh. Toya oy. Le. Kulang. Kani idugang. Igangan ako aning klase. Nanupo na sila. Uman. Panglabay ko na nito. Bakit hindi siya? Okay. Tanong ko ni kay maayo yang kuan liso. Oh. Sugi ingon rin ako ana oh. Makita siguro. Kana siya ana ra. Na ingon ana ra ako lang gipang putang diha. Diha pa ingon dire. Nya. Tambunan din ako na siya og
yuta. Ah, aber. Makita pa ba kaha? Okay. Ako nang tambunan og tugod. Yuta. Abiras ako silingan na buang ko. Inches kalalom kung magtanom sa tatas. Nang yuta ako isang itambon basta matubo na siya. Tantangon kaning bato kay labing bato diri na di ka kawala kada tuig. Panubo ang bato pag human sa winter. Yes. Baka among silingan oy kay di mo sila balay. Ang barn himuon nilang balay, himuon nilang palasyo. Sus. Panghatag mo ta nila ng kwarta oy. Imbis nag-lockdown ang kalibutan. Himo nang sila balay. Balay nga murag palasyo. Oy, na pa. Di dugangan nato diri. Dapita. Asan pwede pa. Oh, kung man ako og tanom sa akong second batch nako ning harvest kay August siguro ni ma-harvest. Katong una nako nga gitanom sa July to ma-harvest. Depende. Una ko kuman. Ya, potato nakatanom na. Sugdan na nako to limpyo ang akong isa garden nga kung asa nako itanom akong mga beans og lain-lain nga mga lagotmon nga bell pepper. Sakto na siya. Aber na human. Kakapoy. Kani labay ko ni siya oh.
Dire na ako butang. Tubo ka diya, tubo. Okay. Nahuman na gyud ang akong gitanom nga kuan. Nahuman na akong patatas ug tanom. Gibukad akong ilong sa kakapoy. Ha. Pero lipay ko kay human na. Okay. Alright. Human na. Ako nang gitambunan. Og sa sunod nga higayon, lain na po ang akong itanom. Mag-amping sa kanunay, mga gwapa og mga gwapo, og stay home, be well, og maghinaot ta nga kaning COVID-19 mawala na sa atong kinabuhi og mag normal na usab ang atong life. Alright. Thank you. Subscribe, like, and share kung nagustuhan ninyo ang akong video. And we'll see you next time.